50 pesos na ni siya. Grabe ka, worth it yun sa price niya. Ako si Vivian, nagpuyo sa Butadon, Kabatagan, Lanao del Norte. May didos na ko katuig sa pagluto ng bibingka. Grabe. Oh my God. Luto na siya, te. Lapa. So, pila ng dagko, te? 50. Kuning ibalhin. Kung iswap ba? Oh. Dili bagay ang wala mabalance ang kayo. So, balik na sad. Gatas ni extra. Ay, butangan kita sa ibabaw. First time pa kita bingka, te. Ang gibutangan o ginana sa ibabaw, te. Ako ra may nagoso anis kung tagan. Ingon ko na silang ang uban na. Unsa ko na akong utang ko secret. So, lahi sad ang pamaagi sa pagluto ni ate diri mga kabisaya, no? Diri sa Kapatagan. Kay first time ko kitang bibingka nga naay gibutang gatas o sugar sa ibabaw. Kay lahi ra gyud ang kalami. Sila. So, ibalik na sa ni ate ang bibingka ka para mapatas ang pagluto. Kaya naman ko'y uban nga, pagod na, tapos ang the other side, dili pa luto. So, mutong gibalin-balin ni ate. Kinabutang ni ate guys, gatas o asukar sa ibabaw. Ay, magdumdum mo yun silang palit dire. Nay, mga uban nga bingka. Pero, ang base yun ko na nila, ang ako ang niluto. Wow! Okay. So, everyday ka ga-display dirite. Oh. So, from, unsa oras? Gikan sa alas karon nga oras o padong sapon. Ang price nako sa kong bibingka naigagmay naidagko tagsis ang gagmay unom 50 og ang dagko tag 50 ang haon. Moshek kasaba. Moshek kasaba guys. Oh. Ganina po din mo ipulit eh. Why ka humanang luto? Pag luto sa isa, butang na sad sa isa. Oh, babengka ang tapad. Wow, 50 pesos guys. No, mukha ayo. Hindi na ko siya maano kay grabe ka homo. Freshly baked. Bago pag siya naluto mga kabisaya. Dako kaayo, 50 pesos na ni siya. Grabe ka, worth it yun sa price niya. First time pag ikaw nakakita inani ka na ko nga bibingka no diri sa may Butadon, Upper Kapatagan. O kabalo mo pila ni 50 pesos na ni. Grabe. Oh. Daw kay guys. Excited ako matilawan ang 22 years nga bibingka ni ate dinhi. Siyempre dili kompleto atong bibingka kung walay kape. So may na lang ganin no kay mga butan kay mga tao diri nangayo jud mig inini tubig diri mga kabisaya kay nanagid mi dala kape og baso pero wala mi inini tubig. Og si ate diri di wa pud siya na maligag kape. So sayang no pero basin soon maligya si ate kape. Kasunod. Kabalo mo guys, dagan kay suki gid si ate dinhi. Og tagaluto gid niya sa bibingka, dito jud na ay mo palit. Hi, natin mga customer. Mga first ni ate dinhi. Oh, imagine guys. Musaka lang sila dinhi kay para mo palit og bibingka. Dili ta dapat mag-inarte guys. Kung walay kutsara, pwede na gid kayo ning puto sa ano, puto sa gatas. Ba? Matik ba, matik. Mainit na ta guys sa atong kauno ni bibingka nga grabe ka dako.
Grabe ka init yun. Isang pagibutangan ni Ate o asukar o gatas sa ibabaw guys, dili gid ko siya tamis. One ni siya kanang good for coffee gid siya nga Paris. So guys, kung diri mong palit ni Ate no, imagine for 22 years na siya nagluto aning bibingka din. Sure gid nga wala gid mga halong mga preservatives nga inyong makaonan ni. Grabe ka ikan sa pilit, sugar o sa mga bugas nga yung gigamit ni Ate. Grabe ka kuan. Gamit kayo. Humot, kami, humot. Kaya nakatsada kay Mojo crispy sa ibabaw. Meron pa yung Ay, madam. Meron customer. Oh, apel ka. Oh, vlogger. 100. Kami hindi na magkakaon, kapalit din sa bibigka. Kalat daw. Wow! Hi, Doctor! Kasi ka mo i-follow. Madam Bisaya! Paano mo, Madam Bisaya? Salamat na! Ang bagong niluto ni Ate bitaw mga kabisaya kay hapit na pud mahurot. Dili gid siya mabinlan. So ang bibingka diri 10 pesos ang gagmay tapos kung onom 50 pesos. Pero kano yun? 50 pesos gid siya. Ano katsada ani kay 1 piece babaw. Lami kayo. Worth it kay mga kabisaya. Grabe ka barato. Dagko pa jud kayo. Lahi ra gid ang bibingka din no. Then everyday, wala gi bahaw everyday. Kabalo mo nga ano guys, kay taga human og luto bitaw sa isa ka tak-angan. Nana puy daghan mo palit. Inana ka lami guys, inana ka sulit pod. If ever nga makalabay mo diri sa Kapatagan, i-try mo ani diri sa may upper Kapatagan sa may Butadon. Sa may Butadon mga kabisaya. Para makita nyo si Ate diri kay diri sa Butadon upper, siya rin na maligya diri. Munang gaanian gid siya dinhi. Dai ra jud. So kani siya nga dalan mga kabisaya, muna siya ang Butadon upper Kapatagan pero going padulong na siya sa SND. SND Lanao del Norte. Muna siya kasaba guys. Kulang na rin siya condensed milk. Kasaba na gini siya sa ibabaw, di ba ate? Tanaw mo, grabe ka soft. Yung dako kay guys, grabe ka dako. Imagine, 50 pesos lang ni. Tapos inana ka dako, grabe ka worth it. Huwag ka humanang tak-am. Nasa'y customer! Bila ka po! Nanasan, halin! Grabe siya. Mga kabisaya, kung makalaag mo diri sa amo ang dapit sa Kapatagan, Lanao del Norte, o ari mo diri sa Butadon, Upper, na ako diri ang magbingka, magluto, bibingka. Bye mga kabisaya! Suray na mo dire. Butadon. Butadon, Upper, Kapatagan, Lanao del Norte. Yay!